na kay kung kinabuhi karon bay. Ang damay gito. Sa nang kauban eh. Tawa oh. Sa pa may kon karon. Init ani wala na. Agi lang to si pare karon. Ano naman siguro yung balay ni pare ba? Pre, Karon na ka. Ay, tawa lagi pre. Ikaw jud lagi pre. pre. Ayo, pre. Lagi kay pre. Ayo nagkasuko diha. Ang tawa pre, lang tawa ni akong kaagi karon pre. Galisod na ko pre. Ayaw nagkasuko diha kay pareha man ta walay mga trabaho. Dili pre, lang tawa pre karon pre. Galisod na kog maayo pre. Wa na ko'y bugas pre, wa na ko'y lungagon. Unsaon man nako karon pre, tungod na nimo pre. Ayaw nagkabalaka pre kay kato si madam. Patoy mo otoy istikta kaayo pre kato si Senyora, kabalo ko ato butan ka ito pre mga play tag-utro ato pre mga Maugali, wa ba ka kabalo pre nga anak kay na si madam ug senyora? Unsaon man nato paghangyo be? Ay, ayaw ka balaka pre kay sweeto kay nako na si Senyora, maayaw kay nagasing-kasing manluyo na. Mga play tag-utro pre, mga play ta uban tata. Sige sige, ngani na lang para makabawi ka sa kuha, hangyo ah. Para natay trabaho. Ah, uban ta ko yung taduha, kita duha. Tara. Kuya yung trabaho. Ay, tulog-tulog mud ka. Tulog-tulog mud ka. Bugok gyud bugok. Puyen trabaho ay. Di gyud ta madawat ani pre. Awat lagi ta pre, ayaw ka balaka pre kay kato si Strikta kay to si madam pre. kabalo na ko ato ni kuan ba si tunon to kasing-kasing si Senyora. May nada na. Pre, si parintik iyo mala pre. Dili uya kay kaagi pre, gila paro yang kaugalingon. Stikyo yun pre. Ikaw hinungdan ani pre, anong naingana na? Atong duulon pre, atong duulon atong hanyuron. Pamawi pre, pamawi. Pre, ayaw pre. Parintikyo, ayaw parintikyo. Ayaw. Naunsa man ka, unsa may problema nimo? Wala lagi bugas lagi pre. Wala bugas man ay. Di makaon. Wa day bugas pre. Ah, ayaw mo ka balaka. Mga plate ang madam utog trabaho. Taawat lagi ta ato lagi. Sige, ato na to kay makakaon lagi ta dito. Bantay bitaw ng pasalig-pasalig nimo sa muha ha. Ay di ta madawat ani. Dawat lagi ta. Ay, ampo mo nga madawat ta. Taadton ta. Tara. Tara. Ikaw ay tawag di pre. Ayo. Di maramag na tao. Maramag tao na sa gawas, ha? Ayo. Senyora, Senyora. Rebecca! Tanawa sa gawas, Rebecca. Maramag na tao. Isikawatan na. Tanawa sa. Tanawa. Sa inyong tuyo. Ma'am, naa si Senyora diha. oh, senyora ba? Mga play unta mi trabaho. Sige sa muhuwag Ay. ha, ako sa nagtuon. Ah sige te. Sige, te. Dira mi ulat. Senyora, naday mga flag trabaho. Aman sila. Labo na kinalatag tao karon. Pwede kang kayo atong kwan. Ibtunod sa bingala. Masud lang. Solo daw mo. Oh, ay kanya sintanan sa buak. Ay, Senyora, Senyora. Ay, bakit ka tanong ko ani? Kurang yan ba? Lingkod mo. Isa mo to si Istong. Ako Senyora. Ay, ikaw ra ba kay dagandagan ra ba dayong trabaho ka? Kuan na gid mi Senyora, magbunutan na gid mi sa trabaho Senyora. Kisa. Oh, si kuan ko senyora si Choy. Ikaw. O si Choy, ikaw sa nag-email mo. Kining isa. Ay, ikaw sa tikyo dahil nagdagandagan. Bakit tagaan na mong trabaho, di pa ginuman na trabaho. Tapos, wag na may trabaho karon mag kiri-kiri na dahil mo asa yung masudlan. Nga naman, may gatas yung bata. Aman hilagi mi dito Senyora kay anyo na mo ang imong masinabtunon nga kasing-kasing mabalik mag-apply trabaho. Mao lagi senyora mag-promise na mi senyora kay wala jud mi trabaho senyora ba luwi kay mi senyora wala mi bugas. Bugas pre. Sa iluan mi senyora. Daghang kay mig tao karon. Pero tanaw lang nako kung napa may masudlan. Okay ba? Pero
Tawagon sa nako si Cordapia. Ayaw na senyora kay ayaw tawagi, maluoy ka senyora kay kato si Bundapya dito ganahan sa mua istikta kay ito senyora. Lagi, senyora ayun na, tawagi senyora, maluoy ka sa mga senyora, tagain na may trabaho. Strikta kayo to si Cordapia, senyora, oy. O sige, dawaton ta mo. Pero dili na mo magbulakbol sa iyong trabaho ha. Okay ba? Salamat kay senyora. Pre, ingon bitaw pabutan kini senyora. Ako'y trabaho, yes! Mag-ato ta sa area karon. Para i-endorse na mo dito karon na. Aron di mo magbulakbol-bulakbol sa iyong panarbaho. Alis mo na piya. Ako na lang ako na. Ano? Maribika, Alina. Kanto sila ihatod. Alina. Mo ni ko area ha. Mao din ni senyora, kato imong area senyora. Mo ni siya tanan yung buhaton ninyo. Pasok po dana tapos tabangan to yung akong tao ha. Tapos mag-ibot mo sa mga binggala. Ali. Sige, Sa senyora. kumplay nimong area senyora. Magbinuutan na gid ni senyora. Ali mo, ali mo. Ay, mao din ni senyora. Umaw ni akong area ha. Sige, kami bahala Tapos ni senyora. kunalan ariglahon nyo no kay mga polpol ra ba kamo? Oh, ah, Ang mga sakop ko, ariglahon nyo, tanawon nyo na kay polpol ra ba ni sila ha. Ay, kabala ka, senyora, kay ako'y bahalag bantay ani nila. Ay kabala ka senyora, ako bahala sila magpinulpol sila. Kaya ko mga sakop, mga maayo ni sila. Maayo mo trabaho, dahil ni sako. Senyora! Ay kabalaka, bantayan man kang bana kanipakhang mangibutag binggala. Be, istong. Uy, ini senyora, maibot ko senyora. Ibta, be. Di kijay kay balo. Okay ha? Kamu na bahala di ha? Last chance na binigyan nyo. Kaya pa ko dagan lakton. Ay mo pag pinulpol. agahiya kayo ano eh. Uy, ayaw nyo kita tanan. Ano man pre? Inutok ba? At matay, balikan natin ang dahon ba? Ini pre ma. Siya ko ini puntaan ng trabaho pre ba? Ay, sus, ayaw lagi mo pagkuhan lagi. Pinunalin na siya, oh. Sa atong trabaho dili ba? Kining gamay. Ano atong ibton, kining dagko, ato nang ibilin. Ay, ato nang balikan, o ba? Sa ba mo? Bugas ba? Bugas ah. Si ito juga anak pre ba? Ano atong... Sige pre. Sige, sa buli pre. Sige pre. Ibilin yun niya. Ayaw nyo di kapila. Kaya dako kayo ni. Kailangan kagmay itong ibton. Atong taguan pre sa kuan pre lalong pre. Sige, tabuli. Tumuli pre. Bugas pre ba? Di magatam siya ko yan eh pre. Ayaw mo kabalak ka lagi. Ayaw mo kabalak. Ako'y bahala na. Pwede ka na mag-ibot, pre. Pre. Kumantay ka. Kuan istong. Wala naman lagi diri sa tong luyo. Na, isudra ba tug mawala pre kini mahitabo ra ba pre? Mo ba? Pastilan. Sige, dali on tani kay. Bugas-bugas tirada na toron ibaligyan na to ni pre. Sige. Ibutang diri pre. Kani gagatong kuanon. Kuaon. Kani kag may bilin tani. Guliting sa ako pre. Pre, Sako. guliting pre kay. Pagdawon tani pre. Sige. Ibaligyan na to ni barato ra pre para dali ra mahalin ba. May pa pre. Makapalit intag bugas. Unsa may ka pre? Achi. Junior ba nawala? Asa ka tong padulong ka? Lagi ba asa gato ba? Kay kana ra ba siya umawala na siya bay murag naa jud may tabo. Mao bito pre. Mag gusto mawala gini siya nagay mahitabo sa nagay mahitabo gyud. Pero wa man tay angay kabalaka pre. Wala man si senyorita karon. To magagaya nag-deliver binggala. Ah. Kana pre kana si Kwan, senyora. Hmm? Delikado na ka senyorita kay
katag-iya ko na kay tug farm. Way siguro nga mangilog na to pre. Sus, sunod bulan tingali maiyahan na ni. Dagot lang ato di gito masalikan si madam ba. Mao gali sip-sip kayo. Sip-sip pa. Sus na. Luoy kay si madam ana pa. Unsa kay atong isa ba ka senyora? Ay lang pre ki. Kasi di apon tatuan ni madam ana. Aw lagi ba kay amigo magyapon dito sila no? Oo, ami. Adik gyapon tatuan na ni bay. Tatuan to ni madam, ni senyor. Mura ra ba siya gwapa ba? Piling gwapa man to. One eternity later. Pre. Hapon naman pre. Mananggi na kata ka senyora. Ngamuli na ta. Lagi ba? Hapon na gyud. Pero ato sa ning taguan kay balikan man nato ni. At kay ati baligya pa man nato ni. O sige pre, di butuan na nato dito pre. Oh, ni paypayad dire. Ayaw dito sagbot para tiyaga kayo pagbalik na to. Tara, tara, tara. Tara. Pusa kay mga tuta. Tara. Ato ta, mananghin ta, muli ta. Ay, kanindot sa farm. Tsada kay farm. Kuan kaayo, fresh air. Asa na ba kato kong mga muchacho dito, mga muchacha? Nga, wala may tao ni tabo sa kuha. Dapat kani ila kung kuanon, tabuon ko lag banda. Kay kung wala sila listahan sa ako nga ngalan, di kan sa kuha, wag sila sweldo. Abi lang nila. Wala pa ginag-abri sa kuha, pag ginikuan, pag ginitabo og banda. Nga, ako ang ilang agalon? Sus! Wala ba sila kabalo nga kung walay listahan nga gikan sa ako mga kamot, wala sila sweldo ni senyora? Bantoy lang mo sa kuha karon. Dila lang gid ninyo ang walay labot sa ako karon kamon tanan karon. Bantay lang mo karon. Dali pre. Dali pre, hapon na kay pre. Isa pre. Ano man pre? Wah, bantay anak. Katong na assistant ni madam nga. Grabe ka. Wan ba? Pilingon kayo. Ito? Asa ga nagikan ba? Mura magburikat unahon lagi. Basig sa club ni katrabaho pre. Na. Pastilan. Tago. Dili ta. Murag na ay tao. Murag na ay ni tago. Didto dapit sa punuan sa Jimelina. Tanaw na ako. Ako galing itong mga tikasan. Nganong gabalik-balik mo dire? Kinsa nagpasunod sa inyo dire? Dili na ko gusto makakita sa inyo mga naong kay mga tikasan mo! Uy, wala kay mabuhat. Ipasulod namin ni senyora. Nangibot naman gani mi. Kabala ba mo? Nga bisan pag mangibot mo, magtrabaho mo sa isa katuig dire sa farm. Pero kung walay lista nga gikan sa akong mga kamot, tumoy sa akong mga tudlo nga ngalan ninyo nga pasulduan ni senyora. Dili na masuldo si senyora. Nakabala ba mo ana? Oy, wala kay mahimo kay nagluhod-luhod namin ni senyora. Nagpakiluoy namin gahapon. Wala kay mahimo. Swelduhan namin niya. Dili lagay mo masulduan kung dili gikan sa akong mga tudlo ang listahan sa inyong mga ngalan sa libro. Kay naasa ko ang kontrol, mga bugok mo dili mo kasabot. May na nagklaruhay ta karon palang daan. Saba na kayo. Swelduhan namin ni senyora. Lantaon lang nato. Layas mo! Mutupag paginay mo ha! Dili na ko gusto makakita sa inyong mga naong sukat karon ka mga tikasan mo!